sing. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Karong adlaw gisaulog ang pista ni San Isidro Labrador or San Isidro nga mag-uuma. Kaila ba mo niya? Di mo kaila di ay. Pista ron sa parokya sa Talamban o sa uban pang mga parokya. Niya mausad ni patron sa atong kapilya sa barangay Lataban. Pero Mayo 3 ang ilang pista. Mga igsoon, nagpahinomdom kanato si San Isidro nga bisan ang kakabos, bisan ang kalisdanan o kayano sa atong kinabuhi maoy mahimo gihapong pamaagi aron kita makatabang sa uban ug mahimong balaan sa atubangan sa Ginoo. Iampo nato ang atong kalibutan nga maningkamot aron makakabot sa kabalaan sa kinabuhi, labi na gyud ang atong mga leaders sa mga nasod. Ang ato sad nga mga benefactors and donors tagaan unta sa balaan nga kinabuhi matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoong Dios, ang tibuok kalibutan imuha, o gitawag mo kami sa pag-alagad kanimo pinaagi sa pag-atiman sa mga hatag nga naglibot kanamo. Itugot nga ang panigingnan ni San Isidro magdasig kanamo sa pagpakigambit sa among makaon uban sa mga gigutom ug sa pagbudlay alang sa kaluwasan sa katawhan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga, sa kayutaan sa Pampelya, apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miadto sila sa Antiqua, sa Pisidia, ug sa adlang igpapahulay, misulod sila sa sinaguga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta,
Gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinaguga nga nag-ingon, mga igsuon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasig niining mga tao, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo o gisinyasa niya sila sa iyang kamot o giingnan, mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios ni ining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dagkong nasod sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto ug sulod sa kapatan katuig, siya nagpailob kanila didto sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan ug gihatag kini kanila ug gipanag-iya nila kini sulod sa 4 ka gatos ug kalim-an ka mga tuig. Human niini, gihatagan niya silag mga maghuhukom hangtod sa panahon ni Propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo silag hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Ses, sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa kapatan katuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nagapahimuot kanako ug magbuhat sa tanang mga isugo ko kaniya. Sa Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa moanhi sa Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglang maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako may muanhi, ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa ang mga kaayuhan sa Ginoo, awitan ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nagingon ka ang akong kaluoy, nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinud-anon. Hangtod sa kahangturan, awiton ko
Gikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balaan nga lana, ako siyang gidihugan. Aron ang akong kamot, maguban kaniya kanunay. Ug ang akong bukton, magaligon kaniya. Hangtod sa kangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ang akong kamatinud-anon, ug akong kaluoy maguban kaniya. Ug sa akong ngalan, mabayaw ang iyang gahom. Muingon siya kanako, ikaw ang akong aman. Ang akong Dios, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mo lahat ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human si Jesus makahuga sa tiil sa iyang mga tinun-an, miingon siya, sultihan ko kamo walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuuran, pulahan kamo kung inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan, nakaila ako sa akong gipili. Apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tao nga misalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Normal gid na sa atong kinaiya nga malipay gid ta kon masuod ta sa mga sikat o gamhanan nga tao. Lingay mong tupad, inanaa kay mga suod nga gamhanan. Ingna ko no. Ingna suod ka sa mga sa bag-ong gobernador karon. Ingna ko no. Or suod ka sa bag-ong mayor karon. Muna nga inig eleksyon, maningkamot yung mga tao og pakigsuod, ang mga politisyan maningkamot sa pakigsuod,
labi na gyud og kining tawhana dunay impluwensya sa katilingban, daghan siyag tao nga madala, ila gid nang suoron og ilang paningkamutan nga mapakita nila nga suod aron nga makadaog sila. Mo nang uso na sa kaning panahon sa kumpanyas eleksyon kanang endorse. I-endorse gani kag lig-on nga tao, murag madaog gyud ka, pero i-reject gani ka sa mga tao nga dunay gitawag og impluwensya sa nasod or sa katilingban nga dako, ana pildi gyud ka nana. Pero si Jesus lahi siya. Ang iyang gibuhat, niingon siya, ang mudawat sa akong gipadala mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kinsa may sagad ipadalas Ginoo sa atong kinabuhi? Kinsa man? Ang mga kabus. Kay ang first instruction ni Jesus sa iyang mga sumusunod, ayaw mo pagdala bisag ilisan, ayaw mo pagdalag kwarta o sudlanan sa kwarta. So kung manlakaw na ning iyang mga gipadala, tan-awon sila kabus gyud. Muna di kita kakitag santos nga nagsigig pangandoy anang mga luho nga kahimtang na may mga dato nga santos sama ng San Fernando Rey, hari man na siya. Pero ang iya yung gibuhat, iya yung gibiyaan ang mga kanibang kaluho sa kalibutan. Naningkamot siya nga mahimong kabos sama nila ni San Vicente Ferrer o labi na gyud si San Isidro Labrador. Nisikat siya sa iyang kakabos, nisikat siya sa iyang pagka-ulipon or pagka-mamumuo. Mo na ipadala ni Jesus. Lingay mong tupad. Ing nakinsa imong pilion, ang janitor o ang mayor. Kinsay ganahan imong dawaton, ang mayor o ang janitor sa lungsod? Oy tubag. Og muanha kag kompanya, kinsay imong unang tagaas imong paghigugma o pagtahod, ang janitor o ang CEO? Kanang sanang CEO, corporate executive officer, labaw pa na sa manager. Kinsa may og pananglitan og muduol sila nimo, kinsa may unahaw nimo hatag og maayong pagtagad, ang CEO o ang janitor? Timan-an nato ha, ang gipadala sa Ginoo padong nato mga kabos. Mo nang moingon gyud si Jesus, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo nay inyong gibuhat nga rin ako. Mo nang usahay malipat kita ani. Unya unsa man sa itong buhaton? Kinahanglan sama ni Jesus nga gipadala sa amahan nganhis kalibutan. Unya nipili pod siya iyang gipadala nga mga kabos. Kita sad maningkamot sa nga mahimong pinadala sa Dios. O unsaon man nato aron mahimo tang pinadala sa Dios, kinahanglan mahimo sa tang kabos. Lingay mong tupad na pinadala ka sa Dios. Kinahanglan pinadala ka. O kabos na kakaron, pinadala ka. Kanang mamalit na tog slat, pinadala na sa Dios, dili. Kusga. Kay igpalit ni mog slat, ang imong kwarta gikuha gikan nimo, in a way mahimo jud kang kabos. Ana, so kamong kusog kay mamalit og slat, gipadala mo sa Ginoo. Pero kamong dili gyud mo palit og slat, bisag naa mo ikapalit, pila ra gud ning 100 pesos, pila ra gud ning 500 pesos. Basig wa mo gipadala sa Ginoo.
Mao na maningkamot ta nga sama ni San Isidro mahimo gitang kabos. Diri sa unang pagbasa gihisgutan dinhi ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo ngadto sa nasod sa Israel, ang pinili nga katawhan sa Dios. Kinsa maning Israel? Nagsugod ni sila sa usa ka tawong kabos, si Abraham. Si Abraham dili tingali kabos gyud nga kanang kabos nga way kwarta, pero kabos siya tungod kay wa siya'y anak. Unya gipabiya pagid siya sa Ginoo sa iyang nasod, naglakaw-lakaw na lang siya sa kalibutan. O kasagaran, basta maglakaw-lakaw gani ka, mahimo gyud kang kabos. Og tuod man sa iyang pagkamasinugtanon sa Ginoo, gipalambo ang iyang nasod, ang iyang kaliwat didto sa Ehipto. Pero tungod lagi kay kaliwat gyud kabos, gidaog-daog nahimong ulipon didto sa Ehipto. Gipadadaan pod sila og minsahero or patriarka nga si Moises nga otro sang kabos, kay gipalagpot man to siya sa Ehipto, gihinginlan nahimong kabos, mao'y nagda sa Israelita. Gitagaan silag nasod nga dako kaayo, hangtod nagpakasa na sad sila dito, nahimo na sad silang mga kontras Ginoo, o gihatagan silag hari nga si Saul. Si Saul nahimong hari, pero naa siya sa gitawag og taas-taas nga hutong sa katilingban. Mao tong nahimo siyang hakog sa gahom o gikalagutan sa Ginoo. Nipili na sang Ginoo og laing kabos nga himuon niyang hari, og mao si David, magbalantay sa mga karnero, shepherd. Gihimong kabos, gikan sa kakabos, gipili is Ginoo, gihimong dakong hari sa Israel. Og kini si David mao ang naka-maintain sa kasing-kasing nga kabos. Wa gyud siya nangangkon nga siya maoy hari, kanunay siyang nagsunod sa Ginoo. Nya kay ang iyang kaliwat naghimo naman sagsala, kay gusto man gid sila anang bahandi, gahom, na nga bungkag sila. Mautong nisaad ang Ginoo nga maghatag na sad siyag bag-ong hari. Og kining maong hari, matud pas unang pagbasa, mao si Jesus. Og unsa may kinabuhi ni Jesus, dato o kabos? Kusga. Na kinsay gustong mosunod ni Jesus, taas ang kamot. Ang di mosunod, iya siyawa. Yan. Taas. Gapanagan na. Mao na ningon si Jesus, walay tinun-an nga labaw sa iyang agalon. Ang atong agalon, mao man ka si Jesus, dinhis kalibutan, kabos man siya, dinaog-daog, og gipaantos o gipatay, malipay pud ta nga mahimong kabos, dinaog-daog, o kaha patyon. Mao na si San Isidro Labrador, o practically ang tanang mga santos ni sinati gid anang kakabos, dinaog-daog o gipaantos, unya ang kasagaran gipangpatay. Kining atong nasod karon gaantos, gidaog-daog, dili kaayo sa laing nasod, gidaog-daog o gipaantos sa pipila nato nga mga dato kaayo, mga hakog o bahandi nga mga leaders sa atong katilingban. Mo na magampo ta, sanglit Katoliko majud kaning atong nasod, nga ang atong mga leaders, labi na ang bag-ong na elected karon, gikan sa senador, hangtod nga ri sa pagka-konsihal sa lungsod, dili unta sila maghunahuna sa pagpadato, tungod lang kay na-elected na sila. Ang ila ding hunahunaon, unsaon pagbawi ang akong gasto. Katong inyong nagastos eleksyon, kay ni gasto man sa gyud mo, kuha na lang to, donate sa atong katawhan. Nya paningkamot mo
Naman gani ni daog diha sa senador nga murag usas iyang mga campaign talks sa una nga kon kay dugay naman kini siyang senador ug mapili kuno siya balik ang iya kunong sweldo isip senador ihatag kuno niya sa mga kabos atong panid-an. Nakahinomdom mo ana niya? Kamo na lay search o kinsa ng senadora ron nga nakabalik og lingkod sa Senado nga misaad nga ang iya kunong sweldo iyang ihatag sa mga kabos. Basig maigo ta sa istorya nga sulti mo lang kana. Ano? Pero kanindot unta kung mauna na ilang buhaton aron maluwas ang nasod. Nya kita sad labi na mong nagsunod nako palihog tabangi ang atong parokya kabus kaayo naapatay mga 24,000 ka-slots sa atong pista katong God's Healing and Deliverance. Tag 100 ra gyud ni. Palihog palitan ninyo hurot karong May kay ini ka June mo bakasyon man kog mga usa ka buwan adto ko sa Amerika yana ganing wa na mo slot nga mabati usa ka buwan o nanangandoy ko nga ato unta ning mahatag ngadto sa mga chapels karong buwan na. So palihog lang 249 naman ni kapin 1,000 ang akong mga subscriber. Palit lang og tag sa kaslat karong buwanas Mayo aron before ko mulakaw ato unta ning mahatag ngadto sa ato mga kabos nga mga katawhan labi na sa ato mga chapels ila man ning gamiton pag-repair. GHDP ha nya ang atong SBF dag naapay mga 3,300 ka mga slots tag 500 sad ni siya. So hangyo lang ko ninyo magpakakabos ta karong Mayo palitag slot og unsa may isukli sa Ginoo sama ni San Isidro Labrador nakasinati siya og tumang kalipay mao bitaw ang tubag nato sa Salmo niingon tang unsa tubag nato sa Salmo hangtod sa kahangturan awiton ko ang kaayos Ginoo. Para sa mga tao nga gustong maliwat ni Kristo nga mahimong kabus ug matinabangon sa uban sa inyong pagpamalit og slot makaingon gyud mong awiton ko kanunay ang kaayos Ginoo. Makatagamtam gyud ta og kaayos Ginoo basta magsigi tagtabang sa kabus ug maningkamot sa tanga mahimong kabus dili magpadato. Unay atong ibutang kanunay sa atong hunahuna nya iampo nato nga atong mga bag-ong elected nga official sa atong nasod nga mahimo unta sad silang liwat ni Kristo, liwat sa atong mga santos aron makahatag sad sila kaluwasan niining nag-ilaid sa kalisod nga katawhan sa atong nasod. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, nagkatigom kita karon isip katawhan nga nanginahanglan. Busa, malaumon kitang muingon, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nangulo sa simbahan, madasigong magsangyaw sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga gitahasan sa pagpangulo, maalagarong mugiya sa ilang mga ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga mibiya sa ilang pagtuo, mahibalik na ngadto sa banay sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nawad-ag kadasig tungod sa mga pag-antos ug sa mga balatian,
makaplag og kalig-on og kahupayan diha kang Hesus nga nagmadaugon batok sa sala ug kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Inuodong ka ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Inuodong ka ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Inuodong ka ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo o daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Inuodong ka ang among pangamuyo. Nga ang mga matuohong mihalina, makabaton sa ilang walay katapusang ganti dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Inuodong ka ang among pangamuyo. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata ang among pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dungga Ginoo ang among mga pagampo sa pangama sa imong mga santos. Bantay kami aron mahimo untang takos sa pag-alagad sa imong altar. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakiguban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel
og sa dili maisip nga pundok sa mga santos nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang ginharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, ila ko angay ang kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, Amahan sa tanang kahupayan og kalinaw,
itugot nga kaming imong banay nga nagkatigom sa pagsaulog sa piyesta sa imong mga santos alang sa himaya sa imong ngalan og nikalawat sa sakramento sa imong bugtong anak makadawat unta sa pasalig sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung sundon gid nato ang kinabuhi sa mga santos, ang kakabos, ang pag-antos ug ang pagkamanggihatagon ngadto sa atong isig katao. So padayon tagpalit sa atong mga slots. Hangyo nako hotdon tanig palit ang GHDP karong buwana tag 100 ra ni naapay 24,152 ka slots. Naasa ni 12 slot challenge nga tag 1,200. Nya ang atong SBF dag para sa atong kumbinto tag 500 pesos naapay 3,326 ka slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya padayon mo support sa atong YouTube channel ang Padresiano Ubod. Ang inyong timailhan ani aron siguro gyud ang atong subscribers. Kuan ni ron 249,000 ka subscribers niya. Sige lang mo view, like, share every day. Ang ato sang Facebook page sa atong parokya mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Mao sad ni inyong tan-awon. Nya karong gabi mao ang atong prosesyon na sad sa atong santos. Magpasalamat nga malinaw ang atong eleksyon. Nya kamong mga kofradiya palihog og Kofradiya ni San Vicente Ferrer, palihog og mobilize sa inyong mga sakop nga atong ipakita ang atong mainiton nga pagdebosyon. Kaya nga ato na sang ihangyo ni San Vicente nga giyahan unta niya ang atong mga leaders sa atong nasod nga mohunong na ning siging away, siging gasto aning kwarta nato sa atong nasod. Wa na rabatay kwarta, pulos na inutang aning siging gasto paraan ang ilang away-away, labi na ng mga impeachment o uban pa. Dili na mao'y ato rong gikinahanglan. Ang gikinahanglan ang atong panaghiusa o ang pagtinabangay para sa kaayuhas nasod. Ito nang iampo. Niya sa ako sang pagbakasyon karong June 2 hantod sa July 2 ngadto sa US, tungod na kay naay nihangyo nako dito og pastoral ministry. Niya katong gustong mo meet nako dito kamong mga taga diha sa US, ang mga lugar nga akong adtuan adto ko sa Dallas, Texas, Houston, Texas, Sparks City, Nevada, sa New York, sa may Queens, sa New York City, niya adto sa Sacramento, California, Cerritos, California, og sa tungusa Merced, California. Kung dool-dool mo ani, gusto mong mo-meet nako, i-message lang ko sa akong messenger kaning Siano Ubod. Niya mag-communicate lang ta to arrange our meetings kung gusto mong mo-meet. Og dili sad, iampo lang malampuson, makabalik pa ko diring buhi. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manao sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.